Halo, halo mga langging. For today's video mga langging no, balik na pud tagsag ka sa ato ang pinalanggang bukid. Kay very excited kay ni mga langging maghatod ta no sa ato ang gipamarayg nga solar. Hay, salamat in town. Shout out di I know kang Konsehal Dudong Gulani. Sihal, salamat kaayo nga ay mo hadyong gidungog ang ako ang hangyo. Bitaw, namarayag man gud ko og solar kay para ibutang sa bukid o dara o. Mo na akong da mga langging, no? So, namarayag lagi ta og solar para mabutang sa agianan padung sa bukid kay kung mo ari gali mi og kana ang bukid god nya magabian na mi og uli medyo niog gid siya ang amo ang magian. Muna nga namasin ko kang Konsehal Dudong Gulani. Ya, so ay pagduha-duha nihatag siya mga langging. Quality jud nga solar ang gihatag sa tua, duha ka buok. Sihal, grabe. Dako na jud kayo ning kuan, tabang dako na jud kayong kalipay ani. Ang ako ang mga kaliwatan in taon sa bukid kay makayano-yano na sila og labang, makayano na og uli og gabi nga gikan sa ilahang tag sa katrabaho kay hayag naman yan ni puhon. Isa ka jud ha. Kay oh. Dagko kayo siya. Ma-set up ni siya tay sa tagak. Salamat jud kayo si Hal no nga gi kana ang wala jud ka nagduha-duha. Imuhag yung gidungog ang amo ang yangungo. Salamat jud kayo si Hal, labi na gid kang si Hal SL Gulani. Thank you so much. Amo ning install karon. Ako ning ipa-install kay para amo adayon ning masuwayan unya og agi kay basig magabian na pud mi ani karon diri kay masagkabi mig bukid no. Murag dili na mi halos ganahan mulugsong kay murag nindot man dinhi. Nindot man siya puy-an. So, dara ang solar. Thank you kayo si Hal. Salamat jud kayo. Amo ning pangitaan ron og lugar. Amo ning tan-awan kung asa to dapit ang iog-niob moy amo ang butangan aning solar kay para lagi dili nami magpanaganaog uli o gabi kay hayag nang among agianan. Thank you so much si Hal Dudong Gulani, si Hal FL Gulani sa inyong kaayo. Daghan kayong salamat. Ay, off ng gina po dayo. Ano? Amig remote. Manawag si.